DXDC Radyoman Report. Subay sa pagpasirado sa Happy Animals Club facility, nagpagula og pamahayag ang City Health Office kan CHO nga naglayong naglusad na ang Environmental Sanitation Division ug mga pag-inspeksyon na sa maong animal shelter isip tubag sa reklamong niabot sa ilang buhatan. Matud pa nga sa upat ka higayon nga nibisita ang sanitary inspector, wala kini pasudla sa tag-iya, apan gihatagan na kini og higayon sa CHO nga atubangon ang mga reklamo sa kabaho ug kabanha, pero gingong walay aksyon nga gibuhat ang shelter aron sulbaron ang problema. Og atong September 27 lang nagpagula og closure order ang Business Bureau. Sa pagkakaroon nagpaabot na ang Environmental Sanitation Division og letter sa tag-iya sa animal shelter aron makig-storya og makapahigayon og re-inspection ug sila malaumon nga abrihan sa Happy Animals Club ang ilang pultahan alang sa city government para sa pagresolba sa problema. Samtang wala pa ang tubag sa Happy Animals Club, magpabili ng pagpasirado niini sa pagsupak sa City Ordinance number 0291-17 ilawom sa Revenue Code of Davao City, partikular na sa Rules and Regulations on Sanitation. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.